Mayong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Gimbuhaton gawas sa balay. Atong teksto makita sa Genesis 2 bersikulo 8 paingon sa 15 nga nag-ingon, si Jehovah nga Dios nagbuhat og usa ka tanaman sa silangan sa Eden ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang giumol ug gikuha ni Jehovah nga Dios ang tawo ug gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Kun ang salabutan gawasnon ug malipayon gikan sa panimuot sa paghimo og insakto ug sa pagbati sa katagbawan sa paglipay sa uban, kini nagahimo og pagkasayag nga matagamtaman sa tibuok sistema nga magahimo og mas gawasnon nga pagka sa dugo ug ang usa ka paghusay sa tibuok nga lawas. Ngadto kang Adan ug Eva gipiyal ang pagatiman sa tanaman aron kini iyang atimanon ug bantayan. Bisan madagayaon sa tanan nga nahatag sa tag-iya sa universo, sila dili dapat magtinapulan. Usa ka mapuslanon nga trabaho ang gitahas kanila isip usa ka panalangin. Aron lig-unon ang lawas, aron malapdan ang hunahuna, ug aron palambuon ang kinaiya. Patrabahoa ang mga lalaki ug babaye ngadto sa uma, prutasan ug tanaman, makapahimsog ug makapalig-on kini sa ugat ug unod. Matag bahin sa tawo kinahanglan patas nga buhisan. Kinahanglan kini alang sa hiusa nga paglambo ug paglihok sa matag parte. Ang Dios magahimo sa ugat ug unod aron sila magamit. Ang dili paglihok sa lawas ng makina mao ang nagdala og pag-antos ug sakit. Mas daghang mga tawo ang namatay tungod sa kawalay ehersisyo kaysa pinaagi sa hilabihan kakapoy. Labing daghan ang gitay-an kaysa nagaayot. Kadtong naanad sa ilahang mga kaugalingon ngadto sa insakto nga ehersisyo sa abli nga palibot makaangkon sa kinatibuk-an ug maayo ug himsog nga sirkulasyon. Ang pag-ehersisyo sa buntag diha sa paglakaw sa libre makapalig-on nga makapakusgan nga hangin sa langit o sa pag-atiman og mga bulak, gagmayng mga prutas ug mga utanon kinahanglan ngadto sa himsog nga sirkulasyon sa dugo. Kini mao ang labing siguradong nga panagang batok sa sipon, ubo, paghuot sa utok ug mga baga, paghubag sa atay, sa mga bato ug mga baga ug ginatos nga laing mga sakit, gawas ug pag-ehersisyo kada adlaw. Bisan ang ubang mga butang sa sulod sa balay mabaliwala. Kung mas mupaduol kita ngadto sa pagkahiusa sa original nga plano sa Dios, mas labi pa kita nga maduol ngadto sa pagkaayo o pagtipig sa maayong panglawas. Magampo ta mga kapaglaom. Mahigugmaon na mga Dios, salamat sa pagpahinumdum kanamo nga among lawas kinahanglan og ehersisyo sa matag adlaw. Salamat o Dios nga aduna kay gitudlo kanamo nga mga pamaagi aron kami makabaton sa maayo nga panglawas. Tabangi kami Ginoo nga mahatagan namo og panahon ang pag ehersisyo aron kami makabaton sa maayo nga panglawas, makabaton o maayo nga mga pangunahuna sa pag-discern sa imuha nga kabubot kung adunay mga panahon nga ma-neglect namo ang exercise, ikaw magapasaylo ka namo. Salamat Ginoo nga nini nga adlaw ikaw makigauban ka namo ug kami kanunay makatagamtam sa imong kamaayo nga ni sa among kinabuhi. Ang tanan among isalig kanimo Ginoo. Salamat nga tubagon nimo ang mga pag-ampo, pasayloon among mga sala, salig namo kini kanimo pinagi lamang sa pangalan ni Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen.